the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, Lunes ron sa unang simana sa Adbyento. Atong pasalamat sa Ginoo nga misugod na punta sa atong bag-ong tuig nga liturhiko 2022. Padayon tang mag-ampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod. Padayon sa natong iampo nga mahunong na sa hingpit ang giantos nato nga pandemya, apil na ang iyang mga variants. Ato sa iampo ang ato mga benefactors and donors nga unta madawat na nila kanunay ang mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoong Dios namo, tabangi kami sa pag-andam sa pag-abot kang Kristo imong anak, sa iyang pag-abot ug pagsangpit. Hikaplagan unta kami niya nga nagtukaw ug nagampo ug nagdaig kaniya nga malipayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto ug ang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo ngadto sa templo sa Dios ni Israel aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion mugula ang balaod ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran ug siya'y maghusay sa daghang katawhan ug ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Nalipay akong ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay akong ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tugkaran sa imong mga ganghan, O Jerusalem. Nalipay ako ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka siyudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagog kaluwasan, nalaygod siya labaw sa kanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon nitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayohon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon
sa pagbuhat og bisan unsa mubuhat siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa gihulagway ni Propeta Isaías unsay kahimtang sa kinabuhi sa tao didto sa langit. Matod pa niya, wala na'y mag-away didto. Ang mga palaaway adto na nas impierno. Wala na didto'y mag-practice o kaning pakigubat ang mga espada, ang ilang mga bangkaw, himuon na lang nilang punta sa daro or mga sunda nga para ikaingin siguro. Ana, pasabot ang kinabuhi sa langit, always happiness, peace, harmony, o kanang gitawag natog fruitfulness, mabungahon. Muna, nindot kayo ang langit. Pero, una ta makaadto sa langit, dinhi sa yuta, kinahanglan nga kita mag-practice niyanang gitawag og tinuod nga pagtuo. Di kita mag-practice og tinuod nga pagtuo, di sa takaadtog langit. Nya unsa man ang pagtuong tinuod? Matod pa ni Kristo dire sa atong ebanghelyo, kanini ang opisyal nga Romanhon ni adto ni Jesus og niingon ang iyang sulugoon nagmasakiton. Nya pag-ingong Jesus, adtuon ako kay akong ayuhon. Nga siya, ayaw lang sir, kay dili ko angayan nga mopadayon kanimo sa akong balay, sugua lang ko. In short, kita untang tanan mahimong sulugoon dinhi sa yuta. So, manuning mananap, no? Kana bang pagkasulugoon? Si Mother Teresa, atong noon kayo nga santa, kay ato maning panahon gyud nakaabot man taani niya. Si Saint John Paul II, ato gyapon ning panahon, kaabot gyapon ta niya. Ang ilag yung impact dinhi sa kalibutan, labi na gyud ni Saint John Paul II, inighimo giniyag pagbisita sa usa ka nasod. Atong pagbisita niya nato dinhi 81 ba to? Unya dayon 1995 kadtong World Youth Day. Portigyong daghanang tao. Minilyon. Gi-estimate gud tog mga 5 million katong diha lang yun sa Lunita. Portigyong daghanang tao. Ang mga tao bisan dinhi sa Cebu, bago man ko ni sod adto sa seminaryo, may paadto as Manila, pero galungot-lungot yung akong kasing-kasing nga muadto gid ako. Kana bang malipayon ang mga tao nga muduol sa ilang presensya. Mausad si Mother Teresa of Calcutta, bisag asa siyang nasura muadto, bisag asang lugara, ang mga tao mangita yung Mother Teresa magpunsisok. Nga naman, kay kining duha sila nga atong naabutan mga santo, common sa ni sa tanang mga santos, mga alagad sila sa mga kabus. Nag-alagad sila sa poorest of the poor. Kana bang ang ilang first
priority mao ang pag-alagad sa mga kabus. Mao na sa atong tubag sa Salmo niingon, nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Unsa man ning balay sa Ginoo? Balay diin anaa diha ang healing, naa diha ang inspiration, naa diha ang conversion, naa diha ang enlightenment, naa diha ang mga milagro, naa diha ang gahom. Kinsa bagoy dili malipay mo anha ana? Mao na dinhi sa ato sa Cebu, natay mga sikat nga sentro dinhi sama anang Simala, niya kanang kanang sa Rigla, Santo Niño, Guadalupe, ang sa Udlot, mo pa ba ka na karon bagon, sa Capilinia de Fatima, Takop San Remigio. Duolonon sa mga tao, punsisok ng mga tao, nga naman, nakasinati o grasya, labi na ginang healing, kanang success. Nya unsa man na, kanang healing og success, og mga inspiration, unsa man na sila, maunay pamaagis Ginoo sa pag-alagad nato. Nagpasabot ka na nga ang Ginoo nga labing gamhanan pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, kay mahal nga Birhen alagad man sa ni siya, mihatag sa atong mga gikinahanglan, deserve our needs. Ilang gialagaran, ilang gitubag ang atong panginahanglan nga healing, inspiration, guidance, success, ug uban pa. Ang nihatag na ang Ginoo. Mao na malipay kitang muadto, pero muadto lang mo simbahan, unya kolektahan ra mo, malipay pa mo. Di mo malipay ay abot nyo diri kolekta ha, kinahanglan. Huwag ninyo sa sobre, di yan mo minus 50. 20 gani, may impierno mo. Maingon ka, biya taning obraha na siya. Ako ra ba, sige ra ba kung pamaligyag slot din Awa man sa ko hinoon manguliktan nyo, na maligya raman ko. Daghan sang nalipay palit aning slot. Ato lang sana siyang i-consider nga makalipay. Pero ang labig yung nindot, kana yung mahimutang alagad. Mao na si Jesus, ning klaro gid siya diri pag-ingon nga sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Unsa mang pagtuhoa, ang master, ang official ni alagad sa iyang servant. Gitawag ni nato siya og servant leadership. Kana bang ang leader maoy maghuna-huna sa kaayuhan sa iyang servants. Tagsa ra kay na mo na mangandoy ta na dinhi sa atong nasod nga makapili unta tag mga kanibang mga opisyal sa atong nasod na servant leaders. Malipay gid ta nanglitan, ginikanan ka, mag-andam kag pagkaon sa imong mga anak, pamahaw kanang paborito ginilang pagkaon. Inigtawag nimo sa imong mga anak, moingon dayon kanila, andam ng lamisa, mangaon na ta. Unsa may mahitabo sa imong mga anak? Kuha din na. Hagunos din nagdagan na to padong lamisa. Pero imong ingnon, hoy, pangundang mo na inyong duwa diha. Hugasi itong inyong gikanan. Magsige nagtutod, ikaw dito, ikaw dito, ikaw dito. Di na malipay, oy. Inigingon nimo arita diri. Pero kung imo silang gialagaran, malipay gid na. Muna, nigabot sa nato dinhi sa simbahan, andam na ang pagkaon diri, andam na tanan, nya alagaran na spari ang mga parishioners, aporting dali amo anhi oy. Labi naay litson, naay pack meals, ana. Pero inig-ari diri kolekta ra gyud, ay so di mapuno lingkuranan ay. Ngao na siya. Bisag kani mga organizations, kanang organizations ba? Kanang inyong mga meeting, kanang inyong mga gitawag nato mga prayer service. Pila ra man kabuk kun manganha, pila ra man kabuk manuol, pero inigyon Christmas party. Asos, daghana
beach party. Adto dayon na. Kaya nga naman, kaon na ni. Ana, kuan na ni. Sinjinggip na ni. Ingnon dayon sa mga empleyado, mga employer. O sige ha, kinahanglan on Monday, 100% ang attendance kay ipanghatag ang bonus. So 100% gina. Pero nagingon manglimpyo ta, sana community service. Asa mo tunga. Pero ingnon nimo, ang dili mo community service, why bonus? Hagono sa dagadto. Nga naman, it is our culture na gusto gitang alagaran. Muna ang Ginoo ni anhi siya aron pag-alagad. Pero ang iyar sang dadon ngadto siyang gingharian maurasad tong kusog mo alagad. Muna karon mag-alagaray ta. Unsay imong ikaalagad sa imong isigataw, buhata na og maunay makapahimo nimong gingharian sa Dios. Daghan unyang mga tao nga moingon pinaagi nimo, nalipay ako kay giingnan kong padersyano, mangadto na tas balay sa Ginoo. Malipay ba mo? Ingnon ta mo, mangadto na tas balay sa Ginoo. Malipay mo? Lipay. Nya moingon dayon ko, ang moadto sa balay sa Ginoo kinahanglang mo palit og slot. Malipay mo? Lipay. Malipay, oy. Pero moingon ko, di mo kaadto basta di mo palit. Moingon mo, wa na ni ayo. Pero moingon ko, ang mo palit. Mao na siya. Og di mo palit, makaadto tingali gyapon mo. Pero og mo palit mo, mas makaadto mo. Di bitaw, ang ako ra yung ikasulti ninyo isipare, mamiya ta sa atong mga sala. Kay inigbiya na to sa atong sala, labi na gining kahakog, kaning kalaway, kaning ato mga bisyo, kaning pagkamapahitason, mamiya ganitani ang atong kasing-kasing, pirming malipayon, pirming excited sa panahon na kita mosimba, magampo, ug magbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Pero naagi tay sala, portig yung lisura. Ang aning atong kasing-kasing bugat kaayo, lisod kaayo pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Muna ang ato rong mission ining Advent season, nining upat ka semana nga kita mamalandong, maghinulsol ug mamiya sa atong mga sala. Dayon mga lagad ta sa ngalan ni Kristo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang amahan nitugyan kang Hesus sa tanang butang. Busa, mangayo kita kaniya nga mapaubsanon sa pag-ingon, dungga nangamuyo kami kanimo, amahan. Dungga nangamuyo kami kanimo, amahan. Nga ang simbahan, kanunay nga magsangyaw sa mga pagtulunan ni Kristo sa presensya sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, amahan. Nga mabatunan na sa atong nasod, ang tiunay nga kalinaw o tinusbawan, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, amahan. Nga alam ni atong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, amahan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, amahan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong nga palawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, amahan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, amahan.
Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang mga kalab sa atong minahal sa kinabuhi, mahilakip na sa mga panon nga mga santo sa langit ug makaambit sa kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. O Dios, patalinghugi ang amo mga pagampo nga gituboy diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tawata ugido ining among mga gasa timaan sa mundo pa sa upaw santusan kining pano kining bino idama sa kamot sa tao ang imong mga grasya ugasamo pangaliya ihatag na kanamo kulang itong aman sa tanang panalangin sa kanamot panalipin. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo sa Kansay mo inyong alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang sa kasalanan sa tibok ning santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanimo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos, aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa mga langit, pagdaig ng imong ngalan, wabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, may sa langit. Ang kaladkon namo sa matagad now, ihatag ka namo karong adlawan. Sumasayo kami sa among mga sala,
sa mga nakasala ka namin. Pili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo manangging arian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus, come and fill your land.
Magampo kita, magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutana nga pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ug ang ang kahayag kahayag way pagkapalong dan agunta kanila hangtod sa kahangturan.
Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagka-santos, holiness. Nya mahitabo ra ni siya kung ato gyung himuon ang atong kaugalingon nga mga sulugoon aron maliwatan ni Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananampalataya